Misaka og halos katunga ang presyo sa pipila ka mga baligyang isda sa Central Public Market sa General Santos City. Epekto matod pa kini sa nasinating draft sa Bagyong Christine, sumala sa mga fish vendor. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dunay pagsaka sa presyo sa matag kilo sa pipila ka mga isda sa Central Public Market sa General Santos City. Ang matambaka miabot na kini sa 300 pesos matag kilo kung itandi sa mga milabayng semana nga anaalang sa 180 to 200 pesos matag kilo. Ang galunggong mapalit na sab sa 300 pesos matag kilo nga kaniadto anaalang sa 180 pesos matag kilo. Misaka sab og 80 pesos ang kilo sa isdang bariles o tuna nga karon ana na sa 200 pesos ang kilo. Kaniadto, analang kini sa 120 pesos per kilo. Gumikan sa halos katunga nga presyo ang gisaka. Ang ubang mamalitay, ang mialma na sa kamahal. Wala na may mahimo sir, kay nagmahal na gid ang isda no, kay bagyo daw. Ay tunga lang gyud. Sumala sa mga fish vendor, nihit kuno ang supply sa moong mga isda gumikan pa sa nasinating epekto sa trough sa Bagyong Christine. Wala kuno'y nanagat ni adtong tungura. Walay pakuha. Tungod sa kadagko sa balod, ang mga panagat nagpadaplin gyud. Katong sa Bagyong Christine, hantod karon. Hinuon, gilauman sa mga mamaligyaay nga muubos ang presyo sa maong mga isda kung maayo na ang dagan sa panahon. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.